Nakadawat og reklamo gikan sa mga residente sa Jose Abad Santos bahin sa pagkategorya sa partially ug totally damaged nga mga balay nga mo'y basihan sa pinansal nga tabang. Sumala pa ni Mayor Jason John Joyce, gidugok og reklamo ang mga frontliners sama sa barangay officials ug opisyal sa lokal nga panggamhanan. Pinaagi siyang FB page sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radyo Davao. Ipasabot ni Mayor Joyce nga ang kategoryang totally damaged alang sa mga benepisaryo nga dili na mapuy-an ang balay. Inungdan nga mas dako ang ayuda sa 10,000, itandi sa 5,000 sa partially damaged nga kinahanglan lang pag-repair sa balay. Giangkon sa opisyal nga dunay mga error sa datos, human nga gihatagan lang og 3 ka adlaw sa nasyonal nga panggamhanan alang sa rapid damage assessment and needs analysis sa matag barangay. Dili matod pa malikayan nga masipyat ang mga barangay official tungod sa gawas nga gipadali. Nakipsab ang mga opisyal sa mga apektado sa kalamidad. Dugang pa sa mayor nga atol sa kalamidad, dili masulod ang pipila ka mga barangay aron matabangan sa assessment. Busa bugto mga barangay official na lang nagsalig sa pagkuha og record nga maoy gamiton sa Emergency Cash Transfer Program sa DSWD ug naim pang tabang sa ubang ahensya sa gobyerno.